Kamawan niya na sabi niyong alagad si Kanginan, Trifon Morales, and then may partner sabi na ko diri si Randy Dayad. Bisig asa min dapita di gimim kabuok si Randy nini. Okay. Ano yan sabi tas dandan tang tumanon kun ako ang pisultihon. Asap kita always say a prayer. Importante ang atong papanalangin pagampo sa itong labang magagawom. Lord, thank you kay Lord sa imong gihatag ka namong grasya. O magpasalamat kami dako Lord sa imong gihatag sa kanamo mga maayong kalidad sa mga tambal usab nga diha sa kanamo. Sama sa Panyawan Herbal Capsules, Kugon Herbal Capsules, Seed Liniment Oil, Celebrity Beauty Soap, o Panyawan Coffee Mix. Okay? Ato kay mapalit sa itong mga butika gid ha. Ayaw gid mapamanit ang gawas sa butika gid ang tanan. Okay? Di ka ni sa Seed Marketing Incorporated. Bag-o ni nga mga tambal itong gikon usab nga uban daan-daan na pero mao lang gyapon may ganra. Ang Seed Liniment Oil mo atong gamiton sa pinagis mga bata sa sama sa mapakaglamok di gyud mapakan mao na sa may gala. Atong gamiton para sa mga bata idihog na sa itong lawas para sa mga bata usab ug sikmad ako. Okay? Salamat. Gikan ni tanan sa atong Seed Marketing Incorporated. Thank you. Unya kay sonan ang ato karong atimanon nga suwat no. Pinada kini sa usa ka pinada sa usa ka lalaki nga nagpatago ang sangan nga NATO. Kini gibutan og duwa sa radyo ni Ray Arellano. Kay sonan ang atong sender si NATO. Naagyo tao nga sa tan-aw nimo murag ito'y kabuutan pero og masuko mura sang tigre. Mauni akong asawa taon kabuutan mo gid taon pero og masuko lupig pay tigre nga kumakaog tao. Kun ngano na problema ko aninyo sa dihang nagkatakanta ko sa amo team song sa una ba nga mauning kanta ni Perry Como. Lain lang kanta. Dong! Oy. Ali na, oy! Nakapalit akong sudan para sa itong pangahaw. Kung na lang kung udto magluto, nagpalit akong lutong daan. Okay na rin, total. Kita naman sa duwa nga on. Dali na, dili. Sunod ang galis kusina. Magsukad na ko, ha? Dali na, kay gutom na. Okay na, sunod ako. Kanta ka lain, Bek. Di kayo tumaayo itong kanta, ha? Bisan ang ulan ka, no? Ako kantahon itong mga ayday! Awa, pag Dali kita na, kasugod. sunod na, dire. Ay, oy! Sabi noon. Tiwason sa rin ako, day. Kaya mag-practice ko, kay mangrana ako ni mo unyang gabi, ha? Dilarya. And the shadow of your smile when you are gone will color all my dreams and light the dawn. Ay, nangwagis na Sama minoron. ka na to. Muari ka sa kusina, dili. Ano? Dito tingnan at saron. Ay, may noon. Usa, sige na day. Pagkakinurto eh. Dugay-dugay, magkaoy. Hibaw, ba kang gutom na kayo. Hilas kay ko, ikaw pa timanon, ikaw pa magdugay-dugay. Mura sa importante. Sorry kinay. Halain mo tayo mapatulad ng kanta ba? Ilom di ay, putol, bergina kung sa kanta ha. Siguro kung lagi na nimo, bisa gigutom na ta dire. Kalma lang. Mura, nahiblad man ka. Mahay vlog, di ko nimo hanggawa ka. Hibaw kang gutom na, sige katakanta dito. Kung mukhaon ka guna ko. Unyag mahurot rin sudan. Imo na sa ko papalitog lain. Oh, imo sa di kugutan. Bilis sa tao. Sapa day. Kung ikaw ra ba'y makaunag kaon, wara ba kay paki kung kinsa nang wa pakakaon. Bisa kita rang duha. Dili ta mo si away taon kay punaan ka na akong sudan day. Kaya punan mo sudan. Akuan ba, imbes kay humba ray akong sudan, mapunan sa dak. Ang samang sudan na ang napunyo. Kanang tinunuan kasaba. Ilom diha ay, hal-hal ka lang. Kaon na diha. Naani ka magsik ako asawa, kung bawal masuko, unlimited na yung kasuko taon. Ako rin siya uyunan, bisag lami kay Incredible Hulk ba. Pero, unya, hala, kanindot ko din hiday. Karoon mo kaso din eh. Taba diha ay. Aron pa, bot-bot sa nimo. Ikaw, wa pakakasod din Masa day pirmi nimo sudlan, motel? Ha? Isa ka uban nimo permis motel? Wow, oy, naunsa. Wa, kanang dagway nimo. Wa ka kasod og motel? Wow, taon, oy, kabuutan ako. Ug matog lagi. Ay na lang ta nimo. Nainaong nimo babaero kayo. Okay, sa mga ako babae, kita di ka. Awa pa. Magpasakob sa dahay ka. Ano sam ni siya eh. Sige di atan di sumungol ba, mag-away mo yapon ta eh. Hilom na, Gabi, hilom na.
Bro, kag silisan si Alan sa una, di ka mo 3 minutos taon. Hilom diha ay. Kini. Day, Miss, nagpila ning kaning jakita, Day, ha? Miss, nindot tidak? Jacket nga, murag kakakit bak ng pila kaning jakita tao, no? Barator ba gani? Miss! Dito pa ni sa Pimart, barator kaning jakita tao. Miss, kanang, dali, rago, Day. Pila ka ni, Day? Nindot malagi ni, ha? Pila ni jakita akong, Basta, sir? pila ni jakita nga akong kuan. Ay, barato naman na kay Giselle man na. Mo ba? Barator ni, pila ka ni? Animal ka. Bisag na itag, mangitaan na pa dyan kagpila. Unsa man, buta ka, ha? Gusto lang dyan ka makikistorya sa tindiran. Ako kita, Day, kita, di ko nawa man. Hilom diha. Sige, sir, ma'am. Pamili lang mo diya. Miss, ay, sabihan, Miss! Sige, tayo pagkita ko yun. Pusa ginang itlog ni mo ron. Ay, Hawa. gay. Biyan, eh. Ngulit ako, eh. May ngaw man. Oy, Day Punso, ikaw man gudain ni. Si nanay, wala mo kuyog? Wa mo kuyo kay mauwaw. Ano mauwaw man? Gibayuok man. Mao ba? Dali, suod nga rin tayo. Ay, basi bakit ang kag City Pound? Bungo sa ito. Yung sa mas nato. Trabaho pa tayo, oy. Nasuroy man ka, tay? Ay, namanggol ko ipalit sa kulon, bracelet sa akong relo kay naputol. Unya, may hapit na lang ko nga rin kay doon nasad ko'y gustong pakigsultihan ni mo. Unsa man na, tay? Nadawang manggol ko na ito gahapon, nangamusta ko ninyo din, O sabay ka niya tinuod nga, sige na ako namug-away, ha? Ay, sus, mahibuong pa man ka anak tayo, uy. Ay, dili na mayo, anak. Kay ang sulti na ko ni Renato, higpit ko no kayo ka, bisag way hinungdan, suko na yun. Unya, nakapait ko no, kay madayon kag pangumot. Ayaw ni anak-anak, kay makaguba ka na sa inyong pagpuyo. Samarag ko na ng langgam ba, kung imong gunitan o luag, makabuhi, makalupad, o niya mo sang hugtan pagkumot, mamatay pod. Kinahang lang igo-igo lang ang paggunit o pagkumot sa lakam. May mag-iyang langgam akong gikumutay, ang iyamang itlog. Makakusayhan. Recorded by X Thunder Gaming. Uy, anak, dili na maayo, ha? Usman na imong pamagi. Sige tayo, usban ako. Di na ako kumuton niyang itlog. Putlong ko na lang na iyan tumoy. Na, abot. Ay, igo raman sa kong bisunod good sa style ni nanay, tay. Usa? Bisultihan mo kong nanay, nga ikaw kuno, ingon anak po kuno ka sa una, himabay ka ayo. Nag-iahak na. Mauni gisulti sa mong inahan, hani mo. O tay, mo nga igo ra kong nisunod sa iyang style. Kay kini akong bana, himabay mo sa kay ni. Bisag masakpan pa ni mo, di gid mo angkon. Uy, ayaw tuoan ng imong inahan, uy. Mo man kuno kay gugma niya, matod pa niya. Usay wa. Dili na tinuod, uy. Matao ka kakuha pa ko'y gugman niya, ha? Iya lang yun ang kinaiya. Maubi tao nga, namalhin mi. Naglaim mi puyo kay, gisabaan mo dito sa bahay. Usao, nasalgod ng imong inahan, mura mo nag-announcer sa paryahan. Yaw, bisawa pa yung pusta. Nak, ayaw sunda ang bating nga kinaiya si imong inahan, ha? Kay mauna na makaguba ninyo. Ako, di pa lang nakumahal ng imong inahan, dugay, kung na nagibiyaan. Pero kay mahal ge, ako lang giantor sang pagpakiguban niya kay asawa ko na ko siya. Mao nga ikaw, ayaw palabi, ayaw siyang sunda. Kay dili biya maperehas mis nato, nga mutanaw lang, muutong lang. Simba ko ulahin ang kinayasbanan ni mo. O di makahukom lang nga, mubiha ni mo. O, pabiyaan lang siya. Tanawa ka, kuha gini mong style sa imong inahan ni Day. Tay, og di maghinanggaw ng akong bana nga sinato, wag yun ay problema. Unya, naghinanggaw di ay na. Wa ta kahibaw. O si, wa man day kakibaw. Mao, ayaw ing ana ang imo ba na. Anhang na musika kong minaldita. Kung may makita na kang ebidensya nga nagbinuang na imong bana, pag minaldita ka, wa pa man. Malas lang yun siya, tay. Ug magbinuang siya, malas siya kay bisag yang anino, kumuto na kong itlog. Nura. Uy, unsa de pre? Mo rin problema ni mo sa mga asawa? Okay, pre. Kana patakal at pamasangil, babisag white, tay buhat na utan. Ngumutay dito suko.
Kita lagi. Yawa na, pre. Madugay na si kumot, pero kuya, mabinugbok ng itlog ni mo. Sige. Ikaw, pre. Di mo ikaw gimasawa, pre. Adi, uy. Iya pa magaling happy na puron. Habi na bisang magsilos-los siya, ha? O lagi, pre. Bisang magsilos pa na ako asawa. Di na siya mangumot og itlog. Oh, unsa di mo sawa kung silos siya? Oh, yarang labti ka ng itlog. Kita sa kanan. Bungot ito kay tatanada. Mingon ana ra na siya, pre. Kisam nang imong imong kachat. Mingon ra siya na kisam nang kachat. Ha? Kisa na. Labti ka di kong itlog. Ah, probida. Unsa ilabti ka ng gumastrador? Kita. Grabe, wabad sa natawag mo, pre. Oh, pero at least di ba binugbok? Igor ra mabuwa, di ba? Ah, kidor, pre, kidor. Oh, nag-usa man ka diyan sa may bintana, Nora. Akong giatangan-atangan sa nato, tay. Ngita ginig, ngita ginig kubot ning tawhana ay. Oh, sa maning oras ang iyang gawas. Ganina lang alas 5, tay, uy. Alas 5. Alas 6 naman. Mao gani, tay. Dapat ka ng mga orasa na nasya anak sabay. Pero ang kanahan, wa gihapon. Kandi, klaro, naano sa ni milagrong gibuhat. Kalma lang, Nora. Wapatakahibaw ko doon sa hinungdan nga nalangay siya. Pangutaan na una kung nga nung nadugay, dili kay mo na yung birahan. Ay, kabala ka lang, tay. Di na ko mangumutok itlog. Ang maayo noon. Ah, kanlaton ko to yung itlog. I-upgrade. Okay, level to the max gini. Level to the max gini ako, tay. Ha, tanaw tog magsilbi ba din tawhanan na ako na mo'y masuko. Ha! Ay, sige lang, pre. Kaya na ni may problema. Ay, kaya na ginakawa ko. Sige. Kayo lang, pre. Salamat kayo, pre. Ang pareha ko man dito ang problema. Oh. Ang ako, mga umutog itlog. Ang imo, labti ko itlog. Idol, good pick up. Susunod, giko ni mo. Ay, salamat, giko mo pagani sa akong birthday, pre. Thank you, kayo. Kayo mo, tao ko kwarta, pre. Nga akong karigalo ng yung Ah, birthday. ay. Nya ako, raba, katong birthday na ko. Bisag wa, ko'y hikay taon. May adto ka sa bayo niya. Imo, ko'y taga-ag t-shirt. Mao nga, nakahukom ko, pre, nga. Kining jacket nga, mahalon. Mahalon man. Ako lang ni hatang ni mo, agig birthday ni mo. Yan, ibaw ko, ganahan kang mga jacket ta, di ba? Jacket ba? Ha? Imo ning pangayo, imong awa ka mangayo, ako ni hatang ni mo. Yan, di ba nangayo ka ko sa una ni? Mao karon lang ni ako hatang ni mo. Ay, yung pagbinuaw niya, pre. Sorry siya. Ay, Sorry, di na magpapalibad, pre. Ginagi ko ng jacket mo. Mura kong si Rupi Padilla na. Oh, Rubin Padilla ko to. Mas gwapo ka, Rubin. No? Saan mo tamo sa loob ko? Mura kong si Sylvester Stallone. Oh, maragay ka to. Inkantos baliti. Ha? Rubin ko. Oy mo na yun. Wow. Salamat, Birthday, pre. pre. Birthday, pre. Thank you. Sama ka, Nora, oy. Paso na ko sa nato, tay. Usa ka man. Pasagling mauli ra to. Siya pasagdan ko, tay. Di na mahimo, oy. Apason ko to, nahibaw na kong asa to na sangit. Ay, ayaw na lang lagi. Huwata na lang mo uli itong banan mo. Ikaw, tay ba? Kanya hayrang makumuta ng itlog ni mga nanay. Kay utro sa kambadlungon. Nahayatin na. Ngano ko daw nabot ang malakong itlog niya itong istorya? Ay, mao man bitaw na ibuhato ni nanay. Basta magpabadlong ka, di ba? Sa ato pa, misunod ka yun sa style ni nanay ni mo. Ako tong idols nanay, tay. Basta kay apason ko to. Di ka ni mo uli. Langkat ko tong itlog ato. Usay yan. Recorded by X Thunder Gaming. Pre. Ngayanan mo minum, pre. Ngayon, sige ka na jacket. Salamat yung jacket, pre, ha. Thank you. Hindi tayo jacket ba? Kay iniginom mo, bro, kag si Anhing Fernando po. Iniginom mo, ang ngayon, kay kasakong jacket nga mag-inom ka. Sakto, giga, pre. Pero tinakong pinangita og asa kung makapalit na ng sama nga jacket. Ay, so. Pero, wag ito Kani, dito lang is bohol, pero mahal kani. Dito pre sa Piman, prato na kani. Ani rin yung klase jacket. Oo, kung magdaw ngayon mo niya tago, pre. Salamat, giga. Buwan na, nanamanin mo. Buwan na. Abida. Di ginagubon, hangtod pa, pre. Hangtod ugma, di ginagubon. Di ginagubon. Hangtod ugma, indort kaya di mo. Ang animal ay daan pagid ko. Aniragid siya silang parit ako'y. Nag-inom sa ding mga hanggaw. Karon ka.
Laksi yun ang itlog mo ron. Bebe, mahinay kog duol nila kanandi sila makamatikod. O kaliton kog yun nagkumot dang laksi imong itlog. Ha, klaro kayo. Siya na nagtalikod ka na jacket o panit nga itom. Ha, nagtuo tingali siyang di na ko siya mailhan. Karon kang natuha ka. Ay, din na. Ako na kuya. Ay, ma. Berkol, berkol! Lami, ayun no. Salamat ya, pre. Sige, sige. Salamat ya, Ang pre. kara dining alimala. Akara. Ulit ato. Pre? Pauli ha. Pre? Pero di mang kamutubag. Gusto ko ng laksiun ka ng itlog. Di mo kayo lagot tayo. Pauli! Dahil dora, dara ko dahil. Gawabol ko karsuri sa aday. Patangka ulo ka pang hubot itlog dahil. Hala? Dara ko na. Dara ko, dara ko. Si Paritak ko itaw lagi kumot, ibo tao na. Dara ko! Hala, pre, sorry kayo, pre. Hala, kasa. Okay lang, Marie. Hala. Kanahan di mo na. Balik ka to! Pauli! Mga ni problema na ko tungod sa batasan niya akong asawa mo dahil pangumot itlog. Lain may nung itlog yung nagumutan. Pero imbes siya kumutog mayo, amin nung gikumot-kumot ra. Pero lagwa. Nagtuo siya nga ako tong jacket. Ako tong nag-jacket ang itom. Nakasain no siya. Mga ni akong problema. Ang asawa mo kung asawa taon nga, maputol na niya binuwang rin pangumot sa itlog. Unsa man, bam, kung ikaw pasultihon, ha? Di ko gusto mo kadapat ani akong asawa taon. Okay ba ni? Bam nga mangumot sa itlog, ha? Abusar naman yung taong iya, ha? Unsaon man ako, palihog, tabagi ko niyo, bi? Ati Pres, nakasuway sa kagkumot sa itlog. Palihog, sultihin ko ninyo unsa, nato. Okay, ang sender nato karon nga Si Dudong nato, Ati Pres, kanis Dudong nato taon. Simple raman taon kayo na iyang problema. Para nako, ganahan ko ani, kanang kumot-kumot itlog, Ati Pres ba? Ganahan ka kumuto ni mga itlog. Pero sakit siguro kina Ati Pres. Kasuway? Doon ko kasuway. Mauli yung pagkutana. Kung saan man na to, bam, ikaw Ati Pres, nakasuway kag kumot sa itlog, kasuway. Oh, ako banggi kumot-kumot. Ako bitang fried ang itlog. Si Friday ni itlog. Fried na ako. Pero mauli yung problema Ati Pres taon. Mga iyong asawa ba? Nakasama man kay ang Kay- iyang amigo nga nangayo siyang jacket. Nagtuo siya nga siya mo yung jacket. Gi, kumot ulit sa itlog. Oh, Purti sa gita taon siya amigo taon. sakit sa tingali ng kumot itlog. Sakit, oy, grabe kayo na. Oy, Katong dili itlog. pana, fatal. Ha? Katong dili itlog. Gusto mo na to? Ito babaw sa itlog. Baka matay diyan ng mga kuan ng Fatal na siya, Ate Pres. Pero ang katong dili itlog, dili makamatay. Kung Patay, kumuton. makabuhi. Ah, ha? kabuhi. Ano ka tawa man ka? Ano ka tawa ka, oy? Makabuhay. Ang itlog makamatay. Ang Ang sa... katong taas sa itlog, Ah, makabuhi. makabuhi. Wala imong ganahan katong makabuhi. Usbang pa utana. Yeah. Kamu na imong ganahan. Man mabati. Balik ta. Bita, balik na ba? Unsa ko no? Unsa may problema? Unsa taon? Mao ni ang problema taon. Unsa ano? O maputuling binuang siyang asawa taon ba? Kaya tingalig makadapat taon siya siyang asawa. Unsa man niya? Naana di sa asawa pangumot. Naliwat siya mama. Naabi tay kauban ka ito nga may kang mangumot. Napo ko'y naputi kauban sa unang kanang... Lagi? Og mahupog ka ng... Oh, mangumot. Mga matay mo bisa ka ng mahapaka ng imong kuan gulyat. Makamatay na, ma'am. Usa na sa fatal sa tao nga Kung maigo. Bruce Lee at Pres Ito nga. maigo. Ang og dili siya makaigo sa iyang kontra sa lawas. Itlog go niya. Mo ba? Mao nang patay gyud. Kada bitong- kada Putik bitong- sugang pati na to. Kada bitong mutano ka sa Facebook at press kada bitong na mga usa ka na murag kabaw usa ka na tamaraw. Tamaraw, oo. Kana sa Facebook, tamaraw kan mga baka, mga kanding, mga usa o lagsaw. Ukbon atak attack mo ito sa mga wild nga mga iro o kanang mga tigre. Ilang paakon pag siguro ka namang itlog. Mo Bita, ba? bita. Oh, lain mo paak sa palay, mo paak sa itlog, lain mo kabyon sa liog. Patay na Ay, yun. Kuan patay, ay. mo. Patay ta. Oo. Loy kayo. Ako, pagkadungog na ko ng istoryahan ni mo, Nato. kasi nga nitong Nato ba? Nato. Pakadungog na ko ng istorya na to, kanang ang imong asawa ba, kanang wa di po nakauyon, sige lang sa mamantay sa oras sa kamo abot. Ang akong putanan tao, kay eksakto ba po ng imong gientrega nga sweldo kung nagtrabaho man ka? Kay wa ta kay bawo sa mo dugay sa uli-uli at masina kayo overtime.
Oh. Basig na kay mga dili mo kanang nalangan ka kay sige ka nga lululing hayaw. Kani sa siya no magsigilan siya bantay ko sa oras ka maabot ang iyang pangutana. Kasi wala ka panglabaw pang pamlansa dia inday sige ka guwat imong bana. Nga ba sige ba sigwat? Ano bang mabantay sa oras sa uli? Ano lagi, mga bubho? Basin. Bitaw, bitaw. Sige, sa bantay ka asawa, tipres, bubuan sa kinitaw ni asawa ni Nora. Arita sa Old Testament. Ang Ginoo mingon sa babae, dungagan ko ang imong kalisdanan inigpanam ko nimo. Mabasa niya Genesis 3 versikulo 16. Ug ang kasakit nga imong bation inig panganak nimo apan bisan paning-ini mangandoy ka gihapon sa imong bana ug siya maoy magbuot kanimo. O di ba? Naadiri sa karaan pangkasabutan gulyat. Sa bagong kasabutan na sa Jesus mahitungod gyapon ani nga magsunod ka sa kabubuton sa imong bana. Sa ako nagingon lagi, taglugay tinod mo ulit imong bana apan dili magwa makakay nakita diha nga mga nakingon nga unsa nagbisyo ba siya. Ang iyang sweldo entry kasi mo eksakto ba ingon ana. Pero ug ako pa sir na to ang umabi mga asawa, no, maghuwat ang yun na sila. Ang ilalang, agyatiman ang mga gibuhaton sa balay. Natiman na bang balay, natiman na bang mga bata, naluto na bang panihapon. Kaya, ug ka na kunong asawa magsigbang hag, inig-abot mo, islag ba yung banang gulyat? Kamong mga bana, tinuod na ka, panalitan ng kada abot, usig. Tinood na wagi labi. Usig putak ang asawa. Tinood na Nabitaw na sa Bible ba, di ba? Nga, mas maayo pa, mutipon ka sa, mo puyo ka sa mamingaw dapit, kaysa mo tipon ka sa asawa nga yaw-yawan, di ba? Oh, naong years ba? Mas may pagunok kay mugunit kas tanga. Oh. Mas maayo mo ito. Mugunit sa tanga? Ay Paapon ka? pagunit kas tanga kaysa mag-ipon ka po yung asawa nga kontribisyon kuan kaysa nga tanan. Nao lagi? Oo. Okay. Mao bitaw nga ako inigabot akong boyfriend lan. Na ako kuan ka ng reverse psychology. Unsa man? Abot akong boyfriend, basta gawat o gisapot ko, pero iba man sa gisapot, mawara sa dayon. Ako yung lutsunog hikap ang iyang tiyan, nakakaon na ka. Ana din na ba? Kung sa may mong sabaw. Ana din na ba? Oo. Sabaw rin yung imuguan. Wari kami yun. Unsa may mong sudan. Dili kay Sabaw ra. Dili kay para sa ako di mo kumukha ng sabaw kay dugay makatunog goy sabaw. Ah. Pero sa puton gani ko, lahi ako linya i-deliver inigabot. Unsa man? Inigabot niya. Ah. Asa man ka? Huwag ka kaos inyo. Katunay mo miyana rin ba? Gisapo ti tato. Asa? Kato ba recording ta? Asa mo nga tao nini? Kanong na mo niya? Umuwi ka ko sa inyo. Masakit na ko cancer. Pagkala ko ni Bam, oy. Nagtumaw na lang to na to, ha? Kanang na ang, basin po tinuod o ka nang nagpabuyag sa ka, basin lugay ka mauli, unya ka nang ang imong sweldo, basin wa maitriga ni mo. Tanaw na po kung sa mga pagkulang ni mga imong asawa, ingon man anak. Pero ang kiniya sa mga asawa, yun nga, ingon ana nga, murag wala masubay, ayaw pa unday yun. Duli pa nagsa. Di ba? Correct ka dyan. Katong ako ating presko. Nga naman, bam. Gisampalong. Ikaw? Gisampalong. Sampalong ka? Naliso ko dapit sa norte. Salamat kami lang ating tulumanon. Correct ko ang puzzle, tiho.